Kaayo ang mga Lego na ta. Siguro tayo ay ako makasuksukan ng tawon. Hindi mo Gusto ko maligo sa beach ay gusto ko mag bikini day. Two-piece naman. Oo, ganun day. Kanang pinaanak-anak din dito day. Maligog falls ay kay para fresh tan-awon ba kanang karapod sa view. Alam mo na. Picture. Wala lang to. Parang soda kayo ito. Picture ba? Kanang mabikini-bikini tayo dito. Ito. Hi pool, hi beach, hi falls wash niya. Sa bukid ta mga ligo tag kanalig. Bug kapod man ang mulingir tong papa. Herbal capsule. Ang mga bukol-bukol, sarang tunawon. Ang maligo ta igo kayo katulad ka tong ha. Di ka pangkatlan ka. Kasi kanan. Magkanan ta. Kasi kanan. Magkanan allergic ta dito. Oy, kabalo ang ako ay. Itom na kita. Oy, agay girl, itom daw ka. Sorry, nego, deka. Okay, right. Mga nagidle. Nanata diri girls, diri ta mga ligo. Wala ni siya. Girls, kabatay po diri oy. Yatay man ni oy. Mga kayo. Mga arte ba niyo mga gwapa? Wala tinudan. Ay, nani dili mag-ana man dapat gudot sa mani. Dapat natay pang IG. Ano kang Pinay ba na ito Uy, mga mga arte. Usa man ka nga. Ano minaanad ba ngay ngani? Uy, allergy mo Kabalo ka. Kasi yung trabaho si papa. Ito mga arte ba niyo mga animal mo oy? Kasi trabaho si papa? Harvester. Mga. Dakay bir. Mga. Mungulingay. Oh. Ya, hindi kami nakakapat dito. Rapat. Kasi nga makinis maputi siya pero Maligo kay arte kay mo. Mga gwapa. Oh my God, refreshing kayo siya mga girls. No, girl. Yeah. Paano mo nasabi? Ano mo ito pinarte? Kaya dito dati. Madawat akong panit! Dawa, allergy mo yan. Kali na mo! Putol na kayo! Wala, di pa sa paligan ni mo. Kabalukan, di ko bilhin nga tubig. Ari ka magigang na mo! Wala ka kudo kayo. Tagiron na ko ani mo! Tagiran ka kadaan. Igang mo ka. Oh? Tagiran ka kadaan, Vic. Soy, pagdali dira. Hey boss, ako Roy, take boss. Soy, pagdali dira sa bandang paparon, lugay kay mo. Lugay kita. Steam ng kabayo gahi kayo. Pagkaon na di kay mag-uli na ta. Motoran ka din boss. Steam naman lagi nangaligo diri lagi. Yawal. Mga siksi kayo. Alisa diri. Alisa. Nakay, Alisa, kay lami. Huy, pagdali. Dali sa balik sa. Suan boss. Alisa kay. Layaw po ang ay. Siksik ayo bay. Zaman. Kita kana. Asa? Turo nga nagkaglig sa. Kaya siya boss. Kinsa na sila boss. Ay silipan nato sa lento. Abi. Ay sa baba. Nay boss. Nay. Gaya tong do nagkuan naman tong kabayo man. Stoy. Ay sa baba. Ay sa baba. Dili ba? Kita kana. Kana ka na. Amo kana upat uta. Amo kana ako ang naka-orange oh. Kaya na akong Kita askay ba? Kana ako kanang ako. Kanang isa. Og man kay mo na tanan. Ay isa. Sorry. Tunga tatagisa. Duha ako. Ako nang kana. Isa mo duha ako. Duha ako isa mo. ay sa mag-imagine ta. Alam niya kaya. Marag si Marian. Ay mura mag sinjiloksin bay. Kama-kama. Sinjiloksin. Stay na lang. Ay. Ato ni buta na to sa putay. Ay, yata dito kapita sa. Ay. Dito ka lapit. Ako nang duha, isa-isa ra mo. Kani ako aning taas. Isa kani tai. Ay, pangutot. Hawa ni mo utot. Ay, nahinga na. Hilom na. Kana. Tubo ala kana. Ala gugubos. Nakapot kayo. Nakapot na mo. Ay, tanawa. Ano ka mamuboy?
Kana ido. Gani tindog na ko abay. Duha ko. Duha ako. Kanu kabante kana oh. Ay sa ba? Mag-imagine ta. Kana sanya gid na nagbahay. Basta na mumul ba. Natuon yun ako bay. Tanawa. Isa ba? Tanawa. Tanawa naka-orange. Wata gid na naka-orange t-shirt mo siya. Kana gid ako abos ako manang mamang ba sa una. Bulag niya na ba? Bulag mo do. Oh my god. I love you mama. One eternity later. Asa naman to kung mga anak ipasugo ko man to pagkabuo niya karon nahan mga doon to. Sige to wifi kanina mga dudong. Anak ato mga bata ato. Sige ra batog sutog mga siksi kayo niya. Mga laki ra bang dagko. O asok bunal. Yana! Naman to. Ligo-ligo dahil mo diya. Ligo-ligo. Kawa kasi suot na po mga sanina sa inyong mama ha. Giyon sa manan nimo suot niyo mga sanina sa inyong mama. Kana mga bra. Gisuot na po na ninyo. Mga laki ra ba mong dagko? Pasok bunal be. Pero lagi mong mga bataan mo ha. Kaniya ragi ko si pangita ninyo gipasugo ta magkabog tubig, gipalungag, gipapamugag kahoy. Nya diri ra day mo sige ra day magligo-ligo. Pa. Ikaw Birto, naog dia. Birto, naog dire. Naog dire. Ikaw Albert, kana sige ka magkan. Ay le. Patay na yan papaya. Bayot man din na boss ko. Ala, bayot ninyo Birto ngalan. Yawan naman din ginadala. Birto maningalan. Tanaw nagbuko lang bunal oh. Napuisa sir. Tama ba? Tako man kini mga bunal. O sa na sa inyo likod oh. Ana sige ni bayo tanawa nananilip sa inyo. Hindi yun. Papa na nang papa. Papa boss. Nice one. Amo ha? Go, uli na ito. Uli. Hindi ka lagi nito. Ikaw mangi ka, dira pangi. Ay, pagkaong Ikaw dito. Ikaw dito ka. Gi isa dia. Pastilan. So weird. It's camera action. Girls, mga Lego, dito din nyo. Init na ba? Klaro, ako lagi. So, kung ingon gani. Starts. Action. Ay, si Tungtog sa sawa. Paano si Alberto bayot mo na boss. Wala pa daw. Away, lubog na! Yeah, makabalo, may nga na sila. Oh, dili pa mo kabalo. Kaya bumabalaan dito sa pagbaba. Maabot ninyong papa. Oh, masapnan pero mangi din sila kay murag lalaki kay naman ka no. Okay. So what's up mga palahubog? So karon na human na mi og himog vines no. So nagrelax na kadag ko yung mga iba. So mag-shoutout sila sa ilang i-shoutout guys. So good naman. Shoutout, Chairman Raul Mukaka. Og Uncle Berts og Uncle Sus. Auntie Susan og Uncle Tapik. Uncle hi. Shoutout to my shop. Alonso, shoutout ka, Alonso. Shoutout kay sa ate. Kumalson. Ate Mayo France channel tsaka kay ate Rodins ka vlog. Thank you so much sa Shoutout pamember. everyone. Irito na ko ninyo. Makayab ng tako everyone. Pamain daw, pamain. Uya, bramo. So, ayun na lang guys. So, salamat sa panonood na. Salamat guys na. Thank you so much talaga. No? Next time ulit. Bye-bye. When I hit it, every time I see a beer, I hit it to the cannon and nobody give a fuck about the roof. Hit it, get a plums, I'm a two, I'm a cool, but making this no boo. When I spend the next K, I didn't fuck again. So really, anyone nothing but my name, man. I don't